kuan kalubian kadto bitong Kamis Alyana nga nag-vlog ko nga ngabuno ko kubasa di anak ko da tanawan ni kubasa nga ang giabunuhan ng Mas Alyana plato kasi manamlingan himurog bubuhan siguro niya sa kuning balik daari nagabuno na mo kayo pamantunin kamang karon na ngamang nagkubasa pero wa pa pud namuwak ano ni kubasahin sa kadag akan kubasa nga patakabuhan ni kas pagabuno wa man pa namuwak ay pakita din juag pormas kubasa sa katag-asa kay pagabuno na Mas Alyana sa pamanto wa pa man paning kamang mapay pag pamungpong pagabuno na ho talawa ang karon sa porma katasa ilang kinakadyan mang lagi itong pagabuno na sa una dali kay nagpuman kaadyo karon ra tarang dazo nagilanakan pero agyapoy abang gyapon mamuwak na tama ninyo sila sa kalanan kaduhan di gabunuhan pero wa pa namuwak ngano sining ko basa og sobra katambok di siguro mamukuan dugay siguro mamuwak bago pa siguro tong kubasa nga parang Bisaya kay giant siguro ning kubasaa kamo ko nagligid sa series Agbunga dani kuno matud pas magtinda sa seedlings sa kani katinuod na taas kadto lanakan kubasaa mo ni nga ni kakuana nagkakazugdahon pero pa dun sa aksong pamuwak abunuhan ka ni kusob ka ng kuan urea kanang pampabunga pwede siguro na bunag pampabunga tapos kamatis to abos siblings kaya po ng purami to kaning kubasa di pinalit ni pero di kang purami hinatag dani nga kuan sidling nga sili o kamatis kada kung siyang sili dag kuno mura kunog apple tarawan tag makabunga ba ni sa kadag bijang bunga kaabalam ni siyang mga pangtanom napay kamo kay grabing tambol ka kaya kuan mo pat ka sa kabuhan sugo sa ko nakabalik dani katong Kami Alyana kay mo to pa ko yung trabaho ja kita man siguro mag-live ning bilita ning kubasaan na katong pag-uling bulita sa Domingo ngayon nay mga tundan kubasaa mo ni nga ni kakuana nagkakazugdahon pero pa dun sa aksong pamuwak abunuhan ka ni kusob ka ng kuan urea kanang pampabunga pwede siguro na bunag pampabunga tapos kamatis to abos siblings kaya po ng purami to kaning kubasa di pinalit ni pero di kang purami hinatag dani nga kuan sidling nga sili o kamatis kada kung siyang sili dag kuno mura kunog apple tarawan tag makabunga ba ni sa kadag bijang bunga kaabalam ni siyang mga pangtanom napay kamo kay grabing tambol ka kaya kuan mo pat ka sa kabuhan sugo sa ko nakabalik dani katong Kami Alyana kay mo to pa ko yung trabaho ja kita man siguro mag-live ning bilita ning kubasaan na katong pag-uling bulita sa Domingo ngayon nay mga tundan sa na ay arong makabahog aso ag mga tanom kay ibang parang sarili ko makangani halos ra kadomingo basta ko trabaho kay bisag Domingo unta ron padyutihin man ko adto kong duty kay tanda ali ko danis kuan kasagingan grabe na pag di ko makapahuway sa kasimana ang naghanap ko panglaban ganiha mo nang nahasang panghaling-halingan sa kay karon tawad matukos kanong dano nga mga ko bugas das na mong kuan kaysa mong kapunungan lagi hanggang ni jumato nga upat ka minatay karong sud sa kabuan pag kami natay itong kaaban sa among grupo
sa among kapunungan sa Kamatadon, upat sila kami natay kalas ng ihatod ugma. Kaya po ito nga mong gihatod nga sinong kuan anak ni ng Rihina, di man ito ng kapunungan. Ihatod naman may kay parenti man ito namo. Kanipod, parenti gyapon eh. Apal ni si mga kapunungan. Kaapat lagi ron kay sa una. Saka dito si Erning. Bana ni Rinan Tipas. Yun silang Pasing Burato. Si Bernalis. Si Christina. Sinong Dadong. O na. Among kuan. Kaya mangubod palagi ako ron. Ilam ko makapagubod kay napaihatod. Sa nang haling pa ko na. Kasuasuhan sa garden kay arong makabaho. Makabaho o kuan. Ako. Malagining kuan. Tagsara na matandaan. Pero pampapusipod na muwak. Yung sa tayo basing huli ko na mamuwak kay kunin ko basa kay Giant. Mulahin katang-katang sa kay bunga dali nga. Lahi magkutis yung mga dahon. Lahi mas kubasa nga Bisaya. Mga tambok man siya dahon. Pero wapalagi buwak. Abunuhan siguro ni pang kuan, pang pabuwak. Kay kaduhan ng tanig abunuhan, waman mo kuan, waman pa na munga. Nagkaginanakan, pero wapay bunga, wapay buwak. Gas ugi tama nga nagkubasa pero lagi buwak, problema ni na magmamuwak baka ni tapon na. Kamusta diha? Rosemary. Nila ni manang Linda gihapon, kamusta diha? Adlaw-adlaw jumun hang ipagamusta o kada vlog na basta makapa kaon na ko ninjo di ko makalipat ninjo labi na ni Madam Lilian Anthony family diha sa Japan, nila ni Bing Parol das California, nila ni Marcelina nga taga San Miguel na nga tuwa gyapos Singapore. Kamusta? Katutanang nagsubaybay sang vlog, nagsigtanaw sang video, dengan salamat. Kay Boko nga walin jud i-skip paghang kuan pagsalida. Salamat ko ninyong tanan, hinagtantagang Ginoo mag-uban jud kanunay. Tatanang panahon ug oras na ang Ginoo jud kanunay tanan. Kay Boko, kay bisag ang video nga panagsara bisag gagmay ra kog nagkuan kag maranig ang mga views okay ra kay labi na karon nagtrabaho ko sa og mag-video ko ato sa trabahoan kay gamay jud man-aw dila kabot og 200 pero okay ra parang sara lali po mag-video kat ka busy nagkatunog subaybay sang vlog kakita man siguro mo og unsang trabaho sa kitrabahoan busy sa nga tanan kanang magikan Ligos Bay og quarter to 4 pa usahay na makauli po kog alas 7 gabi wala suki time sa pagbasa sa mga comment sa mga vlog usahay ra panagsara na pasalamat laman gihapon ko ninyong tanan sige magsubaybay sang vlog ug kato mga bag-ong nanan sang vlog kato niya magpa shoot out sunod adlaw lag makalugar ko kaya nang tan-awon nang kopya ano kinsa tong magpa-shoot out kay murag hay bag-o nga taga sa to Pampanga wala man na kuha og gas disayngan huwat-huwat laman mo puhon og hamong i-shoot out pero katuhang na memorize na nga mga malumong kasing-kasing kay bawa na magkinsa mo amping mo kanunay diha ni Mimi sa Singapore Mimi Anyasco amping diha kanunay ma'am makasurvive lagi tas tong mga problema ma'am kay bawa ko si mga problema amping lang diha kanunay ma'am ug diha nila ni Sir Puguso amping mo diha Sir ug ma'am Puguso kay bawo ko nagtanaw gyapon mo sang kuan Ma'am Janet diha sa atatos Ma'am Janet tigtanaw man gyapon ka sang kuan ma'am ikaw pa sa kinaunhan mo tanaw sang salida salamat ma'am amping kanunay ang Ginoo mag-uban kanunay nimo ma'am diha sa gawas diya sang ijaan ni Tita Free sa Amerika amping diha tita kay bawo ko nga magsiga mo kaglantaw sang kuan ang vlog na ako kuan karon kalubian nagtukong naghaling kay og napay kasugbang mais magsugban tag mais og napay ting mais nagtukong ako rin naghaling ko kay mawag hakhak kay nga kaklaris ko basaan kay mo lagi ning panagsarat ko makaangan
Nagtrabaho na po ko hinihinay kay mo lagi daghang mga problema sundo nun mo nang hinihinay trabaho. Pasensya na pod mo ang video kanang di magka kuan hang video aga malaman nga di magubagan channel kay mas marami nga panagsaan ko nung upload aghang channel kay sayang mo nang nako daris kalubian lagi ron. Ugma kayod na pud ni ugma mga adlaw nang padingat tuskuan pwesto kabidyo kan pwesto sahay pero mingaw kadto tughang vlog under to ko mag-vlog sang pwesto yan mingawan samo na to katong nagsubaybay sang mga kuan. I love you yung tanan hingat ang Ginoo mag-uban sa kanunay. Salamat sa pagtan-aw sa hang video bisag way ayo nga video. Salamat gihapon ko ninyo nga inyong gitan-aw. Kamustamos diha Rosemary nila naman ng Linda gihapon. Kamusta diha adlaw-adlaw jumun hang ipagamusta o kada vlog na basta makapa kaon na ko ninyo di ko makalipat ninyo labi na ni Madam Lilian Anthony family diha sa Japan nila ni Wing Parol das California nila ni Marcelina nga taga San Miguel na nga tuwag apos Singapore. Kamusta katutanang nagsubaybay sang vlog nagsigtan ako sang video dengan salamat kay Boko nga walin jugi skip paghang kuan pagsalida. Salamat ko ninyong tanan hinagtantang ang Ginoo mag-uban niyo kanunay sa tanang panahon ug oras na ang Ginoo niyo kanunay tanan kay Boko kay bisag ang video nga panagsara bisag gagmay ra kog nagkuan gagmay ra ning ang mga views okay ra kay labi na karon nagtrabaho ko sa og mag-video ko ato sa trabahoan kay gamay ra jud man-aw dila kabot og 200 pero okay ra parang sara lali po mag-video katon sa busy katong nagsubaybay sang vlog kakita man siguro mo og unsang trabaho sa kitrabahoan busy sa nga tanan kanang magikan Ligos Bay og quarter to 4 pa usahay na makauli po kog alas 7 gabi wala suki time sa pagbasa sa mga comment sa mga vlog usay ra panagsara na pasalamat laman gihapon ko ninyong tanan sige magsubaybay sang vlog ug katong mga bag-ong nanan sang vlog katong niya magpa shoot out sunod adlaw lag makalugar ko kaya nang tan-awon nang kopya kinsa tong magpa-shoot out kay murag hay bag-o nga taga sa to Pampanga wala man na kuha og gas kisayngan huwat laman mo puhon og hamong i-shoot out pero katuhang na memorize na nga mga malumong kasing-kasing kay bawa na magkinsa mo amping mo kanunay diha ni Mimi sa Singapore Mimi Anyasco amping diha kanunay ma'am makasurvive lagi tas tong mga problema ma'am kay bawa ko si mga problema amping lang diha kanunay ma'am ug diha nila ni Sir Puguso amping mo diha Sir og ma'am Puguso kay bawo ko nagtan-aw gyapon mo sang kuan Ma'am Janet diha sa atus Ma'am Janet tigtan-aw man gyapon ka sang kuan ma'am ikaw pa sa kinaunhan mo tan-aw sang salida salamat ma'am amping kanunay ang Ginoo mag-uban kanunay nimo ma'am diha sa gawas diya sang ijaan ni Tita Free sa Amerika amping diha tita kay bawo ko nga magsiga mo kag lantaw sang kuan ang vlog na ako kuan karon kalubian nagtukong naghaling kay na pay kasugbang mais magsugban tag mais ug napay ting mais nagtukong ako rin naghaling ko kay mawag hakhak kay nga daris ko basaan kay mo lagi ning panagsarak ko makaangan nagtrabaho na po ko hinihinay kay mo lagi daghang mga problema sundo nun mo nang hinihinay trabaho pasensya na pod mo hang video kanang di magka kuan hang video aga malaman nga di magubagan channel kay mas marami nga panagsaan ko nung upload aghang channel kay sayang mo nang nako daris kalubian lagi ron ugma kayod na pud ni ugma mga adlaw nang padingat tuskuan pwesto kabidyo kan pwesto sahay pero mingaw kadto tughang vlog under to ko mag-vlog sang pwesto yan mingawan samo na to katong nagsubaybay sang mga kuan. I love you yung tanan hingat ang Ginoo mag-uban sa kanunay. Salamat
sa pagtan-aw sa hang video bisag way ayo nga video. Salamat gihapon ko ninyo nga inyong gitan-aw.